Nadakpan sa mga sakop sa Dumanhog Police Station ang tag-iya sa armas di fuego nga giduwa-duwaan sa mag-agaw 5 anyos nga miresulta sa pagkaangol sa usa ka nila. Giila sa Dumanhog Police Station si Rosal Cubol, 33 anyos, taga-Tubod, Bituon, Dumanhog, nga mao ang nanag-iya sa armas. Giangkon sa biktima nga iya ang 38 kalibre nga armas de fuego diniyang gitaguan sa abandonadong payag sa iyang maguwang. Siya usab ang migasto sa pagpatambal sa 5 anyos nga biktima. Armas ito sa nakukuha, sinina dire, ang sipiat pula ko pula ko ludan po ko daan dagan yung nagkabantay akong armasa kaya salo sa mga bataan mukuan man nakikita ang ito Wanya gilimot na nagmahay siya nga ingat to ka ng sa armas. Karon nanas siya karon sa amang stasyon na nakadetini na. Tumbang siya sa